bisi, himuan lang trapo. Kami ang pamilyang ukay-ukay, negosyong gamay nga makalipay, kinabuhi bisan pinobre lang. Ukay-ukay ang among gisaligan. Oy, arriba, arriba! Dali na kamo! Mga undoy, mga inday! Manong, manang, mga sano, mga sana! Bago kini akong ukay-ukay! Bago ang buskag kinigikan sa sako! Dali kamo, paratilyo, paratilyo! Oy, dili mo sa ako! Ari sa ako kay barato, kay wantikwan! Dali na mo, mga undo, mga inday! Ayaw mo niya kay pagkila niya! Dili mo sa ako kay bako! Dali, dali! Sige na, sige na! Bilis, bilis! Oy, oy, may pampas bago ni akong bra! Bago ni akong mga banti o mga brief o mga purol! Ari kamo, dali kay bago kayo gini! Kami ang pamilya ukay-ukay, negosyo gamay nga makalipay, kinabuhi bisan pinobre lang. Ukay-ukay ang among gisaligan. Sa ukay-ukay ta, kay barato lang, kay pulos imported mga second-hand. Makapili ka, makahangyo pa, kon medyo panos pa siriting agwa. Magdagino ta sa kwartang gamay, mantinir lang tas mga ukay-ukay. Sa mga tabo ug sa tiyanggihan, kon mag-shopping mo sa ukay-ukay lang. Negosyo kini sa mga pobre, gikan sa ukay